Dako ang pasalamat ni Hingog City Vice Mayor o Governor-elect Peter Sr. Pedro Unabia ngadto sa katawan sa lalawigan tungod sa dakong suporta kaniya gikan sa sinugdanan sa iyang kampanya hangtod sa adlaw sa paghukom nga mao ang nasyonal o lokal nga eleksyon niadtong Mayo 9, 2022. Salamat sa kapamilya mi sa mismo. Sa ilang sa pagdawat sa paglaom at pagsali sa kandidato luyo sa paglaom, si Peter Sr. Pedro M. Laumin ninyo katawan sa lawigan sa pagsali sa mental. Ang kanang inyong pagsali gipakita sa ako. Ako kanang ampingan o ako nang buktiyan sa akong commitment about the program na paglaom. Sa iyang mensahe, gipadayag niini nga makasalig ang katawhan nga dili masayang ang ilang boto o makalaom nga mapadayon ang mga programa o proyekto nga naugmad sulod sa administrasyon ni kasamtangang governor o gumalabot kongresista sa Segundo Distrito, Honorable Bambi Imano. Gisiguro sa niini nga mapatuman ang paglaom nga programa niini nga gilangkuban sa participatory governance, agriculture development for poverty eradication, goal-oriented tourism development, livelihood and employment through industry development, aggressive programs for youth welfare and development, unified effort for health and social services delivery, o mobilization of resources through equitable sharing. Panginaot niini ang kooperasyon sa tanang Nisamisnon, labi na niadtong iyang mga kaatbang aron padayon nga maangkod ug mabati ang kalambuan nga nasugdan na sa lalawigan. Kini si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss or Balita.